is nabuha niya diha sa tigwang ni siya. Long-term consequences. No? Na wala siya ati mana kay wala kay sa diha magagmay sila. No? Ang gihimo sa iya sa mga anak nga ikalagutan niya ang iyang ginikanan tungod kay wala pong ati manaog karon. No? Which is nga naay mga consequences nga imuhang mapupok. No? Which is nahitabo siya diha na sa dugay nga mga panahon nga niabot sa iyang kinabut. Oh, sa imuha pong mga anak, giginahanglan ni iPhone nga imo silang amumahon sa insakto nga diha sa uyon sa kabubuton sa Dios.